imong presensya, sa imong presensya, adunay kagawasan, adunay kadaugan. Sa imong presensya, sa imong presensya, matuod nga pagsimba, matuod nga pagdayi nagkanimo. Sa imong presensya, sa imong presensya, adunay kagawasan, adunay kadaugan. Sa imong presensya, sa imong presensya, matuod nga pagsimba, matuod nga pagdayi kanimo. Daygon ko ikaw, simbahon ko ikaw, halaran ko ikaw, pasalamatan ko ikaw, igugmaon ko ikaw, tumanon ko ikaw, O Diyos, sa tanang adlaw, sa tanang oras, matinud-anon ka, Jesus. Sa imong presensya, sa imong presensya, adunay kagawasan, adunay kadaugan. Sa imong presensya, sa imong presensya, matuod nga pagsimba, matuod nga pagdayi kanimo. Daygon ko ikaw, simbahon ko ikaw, halaran ko ikaw, pasalamatan ko ikaw, higugmaon ko ikaw, tumanon ko ikaw, O Diyos, sa tanang adlaw, sa tanang oras, matinud-anon ka, Jesus. Daygon ko ikaw, simbahon ko ikaw, halaran ko ikaw, pasalamatan ko ikaw, gugmaon ko ikaw, tumanon ko ikaw, O Diyos. Sa tanang adlaw, sa tanang oras, sa tanang adlaw, sa tanang oras, matinud-anon ka, Jesus. Matinud-anon ka. Hallelujah.
adlaw, mga kaigsunan, diha sa tagsa-tagsa ninyo ka panimalay. Ako naghinaot nga ang inyong kasing-kasing, inyong unahuna, andam na sa pagdawat sa pulong sa Dios. Mag-aampo kita. Amahan nga labing gamhanan, among ibayaw ang imuang ngalan. Ikaw o Dios ang magalihok sa muang kasing-kasing ug unahuna karon. Nga imuang pulong amo ang masabtan ug among makinabuhi o Dios. Tabangi kami nga amo ang focus kanimo lamang karon ug tabangi usab kami nga sa matag adlaw o Dios ang mga kamatuoran nga among madunggan makabag-o sa among kinabuhi ug mahisama kami sa imong bugtong anak nga si Hesukristo. Amen and amen. Mga kaigsunan, ang pulong sa Dios nga tagaan atong pagtagad karon makita dihari sa Mateo 18 bersikulo 10 paingon sa 14. Akong basahon. Matnguni ninyo nga walay usa niining gagmay nga inyong tamayon kay sultihan ko kamo nga didto sa kalangitan ang ilang mga anghel kanunay nagsudong sa naong sa akong amahan nga naa sa langit. Unsa may inyong unahuna? Kung ang usa ka tawo nga may usa ka gatos nga karnero ug ang usa niini masaag, dili ba niya biyaan ang 99 diha sa kabungturan ug mulakaw aron pagpangita niadtong usa nga nasaag? Ug sa dihang nakitaan na niya kini, sa pagkatinuod, sultihan ko kamo, ang iyang kalipay alang nining labaw pa, kaysa kalipay niya alang sa 99 nga wala masaag. Busa, dili kabubuton sa inyong amahan nga naa sa langit nga mawala ang bisan usa nining gagmay. Mukato ang pulong sa Dios no nga ato ang gibasa. Sumpay kadto siya sa mensahe last Sunday ko inyong nahinumduman si Kristo nagkuhag gamayng bata giyang isabak og gingnan niya ang iyang mga disipulo nga unless kamo mahimong sama nining gagmayng bata, dili kamo makasulod sa gingharian sa langit. Kaya ang context is ang iyang mga disciples ang utana kinsa man ang labing labaw no sa gingharian sa langit. No nagahunahuna sila sa ilahang posisyon. Nagunahuna sila sa ilahang ginatawag nga gahom or now si Kristo naghatag sa object lesson nga unless kamo mahimong sama sa gamayng bata, di kamo makasulod sa gingharian sa langit. Iyang emphasis is ang pagka-painobsanon sa usa ka bata ug ang dependence niya sa iyahang inahan ug amahan. Nga ang bata aduna gyud kompleto nga pagsalig, pagtuo siyang ginikanan ug siya nagdepend gayud sa pag-amuma sa iyahang mga ginikanan. So kani usab no nga kinaiya sa usa ka bata dapat makita usab kini sa iyahang mga disipulo nga nasulay pag-depend diya sa Ginoo, pagsalig diya sa Ginoo alang sa ilang kaluwasan o kaning pagpaubos nga pag-ila nga wala sila'y mahimo kung wala ang Dios sa ilahang kinabuhi. Now, atong tagapagtagad ang ginatawag nga sugilanon, okay? O si Kristo naghatag pagyud siya og kining ginatawag nga kanito pasidaan no nga kun ang usa ka tawo nga makaangin sa pagpakasala aning gagmayng
bata or kaning gagmayng bata karon iyan ang gi illustrate or yang contrast sama sa usa ka magtutuo nga bago pa diha sa iyahang pagsunod kang Kristo. Is now a believer. Okay? O atong makita karon diri sa passage nga atong natun-an tong niagi no nga si Kristo naga-warning nga kung kaning gagmayng bata makasala tungod sa inyong binuhatan sama ra mas maayo nga ilabay no nga kamo sa ginatawag nga lalum nga dapit og hiktan og bato ang inyong liog. So that's the kind of kanang gitawag nga kana bitong emphasis sa Ginoo nga adunay gi judgment, adunay gi paghukom nga mahiaguman sa tawo nga naghatag og kining ginatawag nga pagpakasala nining gagmay nga bata. Now ato pag ini siyang gisgutan karon og ato ni siyang gitituluhan nga ang gugma sa Dios sa simbahan. Ang gugma sa Dios sa simbahan. Now, sa dili pa nato ipadayon na siya nga pagtulunan, nasa ako isulti sa inyo nga usa ka panghitabo sa mong kinabuhi isip magtiayon no sa ako ang of course ako asawa o sa akong pamilya no uban si Mermer padulong sa Davao natong panahon na kay si Vina nakasaad man gyud og mutambong lagi siya sa kasal sa iyahang higala, nakasaad siya. So although first time namo to nga moadto as family, wa gyud mi katuod asa gyud nga dapit. Pero amo gayong gi adtuan, amo gayong gi pangandaman although agimig mga suok-suok nga dalan o sa bato mga dalan nga liko-liko. Pero naningkamot kami no nga makitaan gayud tong dapit nga mong puy-an og ang venue sa kasal. No? Diri nato nakita nga si Vina ang iyahang concern, ang iyahang paghigugma na pakita niya pinaagi sa pangita or pagsakripisyo aron lang gyud mapakita ang iyang support sa iyahang higala nga gikasal. No isip usa ka simbahan kita usab mga kaigsoon no kinahanglan mopakita usab o ganito gugma sa ato ang isig isig ka believer or magtutuo o karon ato na siyang pagyong hisgutan kay ngano man unsa man gyud ay rason nganong ato nang pagabuhaton tungod kay kabalo kita nga ang Ginoo atong amahan sa langit nahigugma gayud usab kanila. So therefore, muna siya ang ato ang basihanan sa pagpakita og gugma sa uban kay sila gihigugma usab sa Dios. Atong sugdan igsuon ang bersikulo. Sa Matthew 18. Ingon diri, matngunin ninyo nga walay usa niining mga gagmay nga inyong tamayon kay sultian ko kamo nga didto sa kalangitan ang ilang mga anghel kanunay nagsudong sa naong sa akong amahan nga naa sa langit. Now, kung inyong notice, kaning gagmay diri, as I've said earlier, ang picture ani is sa mga believer, mga magtutuo nga bag-o pa diha sa ilang pagtuo sa Dios, silang pagsunod sa Ginoo. So, nakita nato diri nga si Kristo adunay concern kanila. Adunay kitawag care kanila. O ato po nasabtan diri sa bersikulo nung adunay mga anghel no nga gisgutan diri, matod pa diri mga anghel sa kalangitan. No? So, nakita nato nga naday role ang mga anghel sa mga kinabuhi sa magtutuo. And reference po na sa
Hebreo 1:14, dili ba ang mga anghel, mga espiritu lang nga gisugo sa Dios aron motabang sa mga tao nga modawat sa kaluwasan. So they are servants of God, helping those who have received salvation. And of course, those believers. So naay doktrino nga nagsulti na ang matag magtutuo, adunay anghel nga magbantay. So dili gina siya ingon nga konkreto gayud nga tinudloan sa Biblia, pero ang point lang diri nga naay mga anghel nga sinugo sa Dios nga care, alagad niadtong recipient sa salvation. O katong nakadawat sa kaluwasan, aduna usay mga I believe kalihukan sa mga anghel sa ilahang kinabuhi. Now, ang point lang diri is this. Sa verse 11, ingon ni Jesus Christ, kay ako nga anak sa tao, mayani dinhi sa kalibutan, sa pagluwas sa mga tao nga nangawala tungod sa ilang mga sala. Now, gi-remind ni Jesus Christ, ang iyahang mga disciples, ang reason, ang purpose sa iyahang pag-ani sa kalibutan. Nga ang iyang pag-ani sa kalibutan mo ang pagluwas sa mga tao. Unsa man ni mga tao, unsa man ilang kahimtang mga tao sila nga nangawala. Ano nangawala? Tungod sa ilang sala. Sa ato pa di ay kining sala mo timailhan nga ang tao nawala sa passing sa ilahang relasyon sa Dios, nawala sila sa ilahang ginatawag nga kanang pagtuo sa ilahang sa Ginoo o ilahang karon gituhan na karon ang ilahang kaugalingon nga kagustuhan mas gisunod nila ang ilahang ginatawag nga kaugulingong pagbuot kaysa pagbuot sa Dios. That's called rebellion. Pero ang mission ni Jesus is to save and seek the lost. Og mo po na ang gisulti sa Isaiah 53, no? Kitang tanan sama sa mga karnero nga nasaag, ang matag usa ka nato nagpatuyang lang sa pagbuhat sa atong gusto. Now, karon gi-describe diri no ang tanan makasasala o nagpatuyang silang gusto o in short nangawala. Now, kani karon nga illustration sa verse 12. Ang context ani sa mga nangawala or nasaag, dili ni sila kanang ginatawag bitaw nga marag wala pa nakaila sa Dios. Ang karon, ang context ani muning mga tao nga nakaila sa Ginoo, nakabaton og relasyon sa Ginoo, pero sila nasaag. So, this illustration is an illustration or illustration nga nag-illustrate sa kahimtang sa usa ka magtutuo nga nasaag. Okay? So dili ni siya ang context na dili ni siya context sa evangelism, but saving those or helping those individuals nga naay relasyon sa Ginoo nga sila Kristohanon pero along the way sa ilahang paglakaw nasaag. Okay, muna siya. Now, sa verse 12, ingon ni Jesus, unsa may inyong hunahuna? Kung ang usa ka tawo may usa ka gatos nga karnero, ug ang usa niini masaag, dili ba niya biyaan ang 99 diha sa kabungturan? So, si Jesus Christ karon naghatag og illustration sa iyahang mga disciples. Unsa may nasa inyong inuhuna? Now, ang mga shepherds is a common job atong panahon na. Okay, and kabalo sila unsa gyud ang nature sa work sa usa ka magbalantay sa karnero. Og diri giklaro ni Jesus nga, for example, na usa ka magbalantay sa karnero. Aduna say
usa ka gatos. Unya ang usa nawala. Di ba biyaan yang 99 o 99 o pangitaon tong usa? Now karon murag dili kay ta ingon nga murag sa may sense ani nga grabe ba gyud kaayo nga paghigugma sa karniro sa magbalantay sa kaniro sa usa nagbiyaan man niya ang 99. Na para mas maklaro nato ni siya nga illustration ato ni siyang lahion, okay? For example, ikaw usa ka amahan adunay upat ka anak. Niadtong gabi na natulog unya sa inyo pagkatulog na short circuit sa balay og ni spark og ni kalayo og ang kalayo na ginahinay og katay sa atop og asa mang dapita og nidako ang kalayo. Unya ikaw amahan kay nabantayan na nimo nga kusog na kayong kalayo ug ang imong instinct unsa man imo gayong luwason ang imuhang pamilya, di ba? So therefore ang imong baton karap-karap ato ka sa kwarto imong ipang safety ang imong anak ug ibutang nimo sa dapit nga safety. Ug imong i-make sure nga uy 1 2 uy, upat man na akong bata. Na isa nabilin. So, biyaan mo ning tulo sa usa ka safety nga lugar o pangitaon mo ning usa o sudungon nimo no ang init buhaton nimo imong makaya aron lang gyud maluwas ning usa. Kay nga naman dili kompleto, kulang og isa. So sa dihang imo na to siyang nakitaan sa wakas medyo ka maratikali, struggle hindi tao ginhawa, pero imong gigakos, imong safety. Uban ang imuhang, of course, asawa dito, o makaingon ka, dako ang imuhang kalipay. Kaya at least kumplito ang imuhang anak. Now, the same, I believe, ang concept diri, nga kaning 99 nga gibiyaan is naani sila sa usa ka safe nga lugar. Gibiyaan sa magbalantay sa kaniro pagpangita lang sa usa kay nga naman dili kompleto. Ang usa importante. Dili tungod kay ang 99 dili siya importante pero ang usa importante, ang matag usa importante. Dili siya mahimuta nga dili kompleto ang iyahang mga karnero. Now atong tanaon karon diri kay muna siya lugar no ang picture sa ako sa story ganina nga akong gisulti. No so usay buhaton sa magbalantay sa kanero. So verse 12b mulakaw aron pagpangita. Iyang sudungon asa dapita to ang iyang karnero nga nasalaag mga iyang mga sa baka no nga mga sagbot iyang mga ukayon, mga kahoy sa badya, sige siyang panawag siyang mulakaw siya. Aron pagpangita, this is not an easy job, pero muni ang iyang commitment sa pagpangita, gayod. Unsa man, ni adtong usa nga nasaag. Now, unsa man ning nasaag nga usa? Now, naay term ana sa Bible, no, kining ginatawag nga mga backslider. Mga na-backslide, familiar mga nang backslide? Matod pa sa gotquestions.org, a backslider is someone who is going the wrong way spiritually. Okay? Wrong way. In short, nasaag. Now, he is regressing rather than progressing. So, instead na nagatubo, nagakunhod noon ang iyang spirituhanong kaimtang, no? A backslider had at one time demonstrated a commitment to Christ or maintained a certain standard of behavior. At one time siyang kinabuhi, nakaila siya sa Ginoo, nagdawa siya sa Ginoo, nagsunod siya sa Ginoo, pero nainitabo. But
he has since reverted to old ways. Nibalik siya sa iyang daang kinabuhi. Backsliding may manifest itself in several ways. Unsa may mga hint ani mga backslider. Isig na mo inailan mo niyo, dropping out of church, losing fervor for the Lord, nawad-an o kaning gana diha sa pagpangalagad sa Ginoo o sa mga buluhaton diha sa Ginoo, iyang gugma sa Ginoo. Mala, walking away from a ministry or a family, falling back into old habits. So muna siya ang mga backslider, mga tao nga adunay inatawag nga pag-ila kang Kristo, pero nahitabo silang kinabuhi nga ni backslide sila sa ilahang pagtuo. So muna sila ang gisgutan diri sa mga nga karnero nga nasaag. Part siya sa flock, part sa panon, pero nasaag. Now, ang usa sa mga ginatawag bitaw nga danger kay mo ni, ang karnero tungod sa iyahang pagka-dumb, pagka ginatawag nga, butlang nga, pero busig mo ni siya ang equivalent sa word kada bugo, or kanag yung alamag or dumb, kay paminaw niya nga wara, doon nasaag na siya, wala na siya sa panon, pero siyang unahuna muragwa siya nasaag. Sumun ang pinaka-danger nga nawala na ka, pero imong unahuna, okay ra ka. Walay nahitabo. So, kining backslider, dili lang din siya ingon nga murag wala sa simbahan. Naapo din sila sa simbahan, nagpa-as if nga murag naara, pero in real sense, spiritually, they are lost. They're lost. Og muna sa ang mga tao karon nga concern ang Ginoo to bring them back. Let's continue, no? Adunay mga pipila ka rason nga nung nasaag ning mga karnero sa Dios. Number 1, hiwi nga pagtudlo. Matod pa diri sa 2 Pedro 2:1, apan may mga mini nga mga propeta usab diya sa katawhan, meaning sa mga Kristohanon, sama nga adunay unyay mga mini nga magtutudlo diha kaninyo nga sa tago magpasulod sa mga makadaot og lahing pagtulunan og naglimod pagani sa agalon, meaning kang Hesukristo, nga maoy mo nagpalit kanila og nagdala kalit nga kalaglagan diha sa ilang kaugalingon. So, mga kaigsunan, magbantay ta. Bantayan nato ang matag usa kay basing nay usa sa ato ang mga kaigsunan nga nawili, na haylo nining mga pagtulunan nga lingaw, lami paminaon, makagilok sa ginatawag nga dalunggan, pero mali naman di ay. Nitipas naman di ay sa kamatuoran nga unsay gisulti sa Dios. Na usa na ang mga pagtulunan na ginatawag nga prosperity gospel, nga usa ra man gyud dapat ang gospel, pero naay ginatawag prosperity. Meaning kani nga gospel is nagtutok lang sa mga panalangin sa Dios, sa gugma sa Dios, o gipadaplin ang hukom sa Dios, ang pagkabalaan sa Dios. Now mga kaigsunan, bantayan kini siya. Busa diri sa church atong nasabtan nga we preach what is really true ug unsa ginaa gisulti sa Biblia by the grace of God. Dili man perpekto, pero
By the grace of God, we preach the truth. And therefore, ikaw karon nga nakadungog sa pulong sa Dios sa kamatuoran, susiha ang imuhang kinabuhi. Unsa man ang imuhang ginatawag gayud nga ganahan paminawon ang truth or unsay gusto lang nimo nga madunggan sa imuhang kinabuhi. Bantayan nato kay naay mga kaigsuonan nga nasaag tungod aning hiwi nga pagtudlo. Kadua, nganong nadunay na backslide na haylo sa kalibutanong mga butang. Matod pa diri sa 1 Timothy 6:10, kaya paghigugma sa salapi, mao ang gamot sa tanang pagkadautan o tungod sa maong pangibog, may mga tao nga naning word nahisalaag gikan sa pagtuo ug ilang giduslak ang ilang kaugalingon sa daghang kasakit nga mo ni ron. Nay gisulti si A.W. Tozer, no? Matod pa siyahang quote, matod pa, a whole new generation of Christian, okay, has come to believe, no, that it is possible to accept Christ without forsaking the world. Aduna gayo daw mga bagong generation sa mga Kristohanon nga ilang na okay ra nga maghigala sa kalibutan o dawaton usab si Kristo. Muna yung mga generation nga gi-embrace ang mga pagtulunan kining mga pagtulunan sa LGBT, pagtulunan sa mga uban pa mga pagtulunan kay muna ni karon new generation katong uban kinaraan mga pagtulunan nga klaro na kay hiwi igsoon. This generation of Christians have been deceived. And therefore, as Christians who believe that the Word of God is true, and mo gini ang authority nato, we have to reach them out and guard them from deception. Matod pa diha, no, sa Santiago 4:4, ingon ni Santiago sa mga Kristohanon nga adunay paghigugma sa kalibutan, ingon siya gi-consider kininiyag mga mananapaw. Wala ba kamo masayod nga ang paghigala sa kalibutan? Pakigbatok sa Dios. Busa si bisan kinsa nga buot makighigala sa kalibutan mahimo nga iyang kaugalingon nga kaaway sa Dios. Igsoon. Klaro kayo. Dili pwede. Di good pwede nga ang kalibutan imuhang nasa pikas kamot nimo ug ang pagkakristohano napo sa pikas kamot. Dili pwede makig-holding hands sa kalibutan at the same time nakig-holding hands ka kang Christ. Iwakli ang imong kamot, no? Ni Kristo. Iwakli. Pagpili, ahamang yun imong i-holding hands, dili pwede dua-dua. Dili pwede two-timer na Kristohanon. Pili, asa ka loyal sa kalibutan o kang Kristo. Kung ang sa katao kikigala sa kalibutan, nagpasabot na kana siya kaaway ni Jesus. Basig, ang atong una, best friend, okay raman. No, dili na. Now, ingon po dari, nahulog sa mga mali nga gawi sa igsuon sa pagtuo. Now, na mga tao nga, na backslide sa mali nga pagtulunan, mga nahaylo sa kalibutanong mga butang, ikatulo nahulog sa mali nga gawi sa igsuon sa pagtuo. Matod pa diya sa 1 Corinthians 8:9, apan pagbantay kay basin unya ug ang imong
kagawasan na himong kapandulan sa mga huyang, so mga new believers. So ang point ng diri is, ang context ani is na mga believers nga gawas no na sa pagkaon, sa mga pagkaon nga bisan unsa. Okay? Di man na big deal ang pagkaon. Pero napoy mga believers nga gikan sa ginatawag nga pagan nga pangunahuna niya para sila ang pagkaon sa mga pagkaon nga hinalad no sa mga Diyos nya kanang gibiligan na sa merkado niya gipalit kung pugson gid lugar sa usa ka believer nga kan-o na siya niya na katong believer nga nagsalikway anang abutang niya huyang pa sa pagtuo na pandol, meaning nihili sa nahimong maayong example sa iyang isig ka matutuo ug nahimo na noon siyang kapandulan sa uban. Busa mga kaigsunan, muni siya ang mga rason nga nung naay na backslide. Nawala sa passing sa ilahang pagtuo. Pero i-consider gyapon sila nga karnero nga nasaag lang, nga kinahanglan sila pangitaon o reach out. Now, ato ang padayuno ni siya, no, nga pagtulunan. Sa verse 13, ug sa dihang nakita niya kini. So, imagine nimo. Okay? Grabe nga pagpangita. Okay? Sa mga suok-suok. Sige siya, imagine nimo no, ang usa ka magbalanta sa karo, sige siya, kanabi taong di man tingin syagit, no? Or tawag. I don't know, sa tingin yung tawag, miming or whatever, no? May basta kabalo siya. No, nga, kani, kumadunggan siya ang karnero, makadungog. Aduna gyud dako nga posibilidad nga siya mahibalik. O masgutan pa nato naon niya. Makita niya. Mato pero sa pagkatinuod sultian ko kamo ng iyang kalipay alang niini, labaw pa kaysa kalipay niya alang sa 99 nga wala masag. Grabe ang iyang kalipay kaysa wakas, kumpleto na ang akong mga karnero. Ang isa nga nasaag, nakita na. Although tingali na ay mga butang sa iyang kinabuhi nga medyo tingali, daghan na o gana mga samad-samad, whatever, basta importante, siya nakitaan. Og dako ang iyang kalipay tungod kay ang nasaag. Nakita na. No, sa Ezekiel naay gisulti ang Ginoo panagna, no? Nga naay mga magbalantay sa karnero nga wala nagbuhat sa ilahang ginatawag nga gusto. Wala nagbuhat sa usay gusto sa Ginoo silang kinabuhi. O hinuon na napasagda na noon nila ang ginatawag nga ilahang flock. Daghan na noon nga nasamad, gipangkaon sa mga lupo. O muni ingon ni sa Ginoo sa verse 11, ingon siya nga, ako ang Ginoo. Nagaingon, ako mismo ang mangita sa akong mga karnero. Og matiman kanila. So kanisa padayag sa Israel nga mao ang iyang karnero. Maingon nga ang usa ka magbalantay mangita sa iyang mga karnero nga nagkatibulaag, pangitaon ko sab ang akong mga karnero, luwason ko sila gikan sa tanang dapit diin sila nagkatibulaag niadtong panahon sa kasamok. Kwaon ko sila gikan sa nagkalalayng nasod ug dadon ngadto sa ilang kagulingong yuta. Pasabsabon ko sila sa kabukiran sa Israel, daplin sa mga suba o sa tanang dapit nga mapuy-an o tao. Verse 14, o pasabsabon ko sila sa maayong sabsabanan sa kabukiran sa Israel, dito manghigda sila og
magsabsab. Ako mismo ang Ginoo, ang Diyos, ang muatiman sa akong mga kaniro, o papahulayon ko sila. Versikulo 16, pangitaon ko itong nangawala, og naisalaag, butangan kog bandahi, ang nangapiang, o pabaskugon ang mga maluya. So kuyaw kayo, no? Muni ang gisulti sa Dios sa iyahang katawan nga Israel, nga grabe gyud ang iyang concern kanila, nga siya na mismo ang mangita, siya na mismo ang watiman, siya na mismo ang muhatag og kapahulayan, mo provide sa ilang gikinahanglan. Now, diri atong makita no nga kani siya nga saad sa Dios, muni siya ang iyang gisulti sa prophecy niya o sa iyang pagabuhaton sa iyang katawan sa Israel. And I believe kita nga nagtuo kang Kristo Jesus, we are spiritual Israel. Nahimutang ginatawag nga kabahin sa banay ni Abraham tungod sa tong pagtuo kang Hesukristo. No? And matod pa diri sa verse 14 sa Matthew 18, ato nang ipadayod. Busa dili kabubuton sa inyong amahan nga naa sa langit nga mawala ang bisan usa nining gagmay. Dili gayud kabuton sa Ginoo. Ang tanan kabahin siyang panon, wa gay mawala. Although ang uban may salaag, pero pinagi siyang grasya mo balik kayo sila kay siya pangitaon gayud samahan o ipabalik sa iyahang panon. Now, mga kaigsunan, I believe kitang tanan no adunay ginatawag nga nailhan or naatay ginatawag nga mga kauban sa simbahan sa una nga nangaluya, mga ka-wider group nato, mga kauban nato sa una sa ginatawag nga Bible study nga karon wa na ana makato sila murag nibalik na sa ilang daan nga pagkinabuhi. Igsoon, isip usa ka simbahan na kitay ginatawag nga responsibilidad. Kay natay responsibilidad kay we are God's flock, and of course as brothers and sisters in the Lord, we are called to carry each other's burden, to help one another, to love one another. And one of the things that you can show your love towards your brother and sister is to show concern to them. Now, sa 2 Timothy 4:2, muna ang responsibility sa church. Iwali ang pulong. Pag madasigon, maayo man ang kahigayunan o dili. Himua ang pagpamadlong, ang pagpasidaan, o ang pagpandasig diha sa tanang pagkamainantusod o sa pagpanudlo. Mo kani siya ang gi-charge ni Paul kang Timothy. Nga iwali gayud ang pulong. Unsa ang tinuod, iwali ko mahimo pagbadlong, pasidaan, warning. Kay kung siya tinuod gayud nga karnero sa Dios, makadungog sa kamaturan mo, balik kayo siya. Okay? Muna nga, sa una na concept na seeker-sensitive ang church. Nga ang iwali is katong gaan, ang iwali is katulang madawat, blessing, and usaba. But naay
kuan na dili na whole counsel sa Dios. Ang whole counsel sa Dios is to preach unsay naa sa Biblia. Kung mahimo, pagdasig, na ay pagpasidaan, warning, and to encourage. Warningan. Kung naay kaigsuunan nga nihiwi na sa iyahang pagtuo, you can call that person, Brad, kumusta naman ako ka, Brad? Dili na maayo, imong gibuhat. Kung tinuod yun siya nga, karnero sa Dios, He will come back. Mubalik kayo siya. But we have responsibility to reach them out. Usa pa gyud ang responsibilidad sa simbahan. Kani sa 1 Timothy mo yung responsibilidad sa pastor, sa wide group leader, nung muwali, musulti gayod sa kamotoran, bata sa whole, unsa man. Aton pa diya sa Galatians 6:1, karon mga igsoon, kung may usa kaninyo, kaninyo nga nahulog sa pagpakasala, muna ni karon mga Kristohanon, mga nagtog ang Hesus nga nahulog sa pagpakasala, na backslide. Kamo nga gitultulan sa Espiritu Santo, angay nga mutabang kaniya aron mahibalik siya sa husto nga pagkinabuhi. Apan kinahanglan buhaton ninyo kini sa malumo nga paagi. Meaning na care gyapon dili harsh. Na dili kami mong harsh, Brad. Sa mana I care ba malumo, gentle way. O pagbantay usab kamo sa inyong kagalingon kay bisan kun kamo makasala usab. Pagbantay basig tungod na noon si mga ginabuhat, ikaw mo inuoy na damay, imbes siya noon imong i-reach out, kamo nun duha. Now, ang point ani is this, muna atong role as a church. Okay? Now, ngano man na ay disiplina sa church? Nganong na may discipline? Nganong na may ginatawag nga pagpahulay? Ang word manggodara is pagpahulay lang sa, pag-rest lang sa, mas tagaan ng panahon sa pag-ampo. Pero nag-iuban nga, bis i-disiplina, mapatuyang na noon silang gusto o wala na noon sila, nitipas na noon sila sa ilahang ginatawag nga pagtuo. Pero ang point man dapat sa discipline is to restore believers nga nakasala, nga nahulog sa pagpakasala. Restoration ang purpose. And then encourage them, assist them, help them, usa atong matabang sila nga sila mahibalik sa husto nga pagkinabuhi. Muna nga, ako as a wider group leader, from time to time, kapanawag ko, kumusta na ka, Brad? Murag, wala na lagi ka kakuan. Appeal sa wider group, kumusta na ka, ampuan. Now, tingali, anak mo sa kuha, mo ginang trabaho, pastor. No, dili na ako na trabaho lang. Trabaho usab na nimo. Ayaw lang ibutang tanan sa imuang wider group leader. Ikaw nga membro sa wider group. Ikaw membro sa simbahan. You have also the responsibility to restore believers nga nahulog sa pagpakasala. Nga nawad-an kinatawag nga kadasig diha sa iyahang pagtuo. Dili ta angay mabalaka. Pastor, kung dabi kunog, di ko nila paminawon. Dabi kuno, pastor, murag di naman gid sila patuo. Dabi kuno, pastor, murag imbis na ako nung great gisaway naman nung ko, yan naman nung kong gitamay. Igsoon muni akong comfort sa inyo sa pulong sa Dios. John 10:27. Ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. O ako nakaila kanila, sila musunod kanako. So kung sila karnero gayon sa Dios, kung imong i-reach out, imo ang sultian, imo ang tagaan o kinitawag concern, gidasig, gitabangan, kung naay mga butang kinanglan i-rebuke in a gentle way, i-rebuke
kung sila gyud tinuod nga karnero sa Dios and you do it no sa pag ginatawag nga base sa pulong sa Dios, pwede ka makashare sa pulong sa Ginoo, they will come back. Mubalik yun sila. Kaya sila karnero man sa Ginoo. Kaya nakadungog sila sa tingog. Sila ang shepherd, mao gayud si Jesus. Pero kung naay mga tao, nga murag di na gyud sila ginatawag nga patuo. Now, basin. Dito sila karnero, mga kanding to. Okay? Now, I believe, no, napoy buhat sa Ginoo. Natay responsibility as a church, God has His own way of restoring His sheep. Hebrews 12:5 and 6. Nakalimot na kamo sa tambag nga sangpit kaninyo ingon nga mga anak. Anak ko, ayaw ibaliwala ang pagpanton sa Ginoo kaninyo. Ayaw kaluya diha nga badlungon niya ikaw kay ang Ginoo nagpanton kaniya nga iyang gihigugma. Naglatos sa matag anak nga iyang gipangga. Wow. God, I believe, maghimo sa circumstances nga ang iyang kaniro mubalik kayon. That's why naay mga pangitabo sa kinabuhi nga makapahigmata kanila nga mubalik kayon sa Dios. Naay way ang Ginoo of restoring, calling His sheep aron mahibalik sa iyang flock. And then, matod pa diri sa Judas 1:4, ang Dios makahimo sa pagbantay kaninyo aron dili kamo mahulog sa pagpakasala. Na ang word diri nga dili kamo mahulog sa pagpakasala is fall away, is kani siya dili ni siya murag katong na backslide kay kaning mahulog sa pagpakasala is katong yung nawala na gyud sa pagtuo nga murag di na gyud sila makabalik sa panon sa Dios kay sila dili gyud sila kabahin sa flock sa Dios. Kay ang tinuod gayud nga karnero sa Dios, although usahay mahasaag, usahay mahaylo sa kalibutan temporarily, pero sa dihang madunggan nila ang tingog sa ila magbalantay, mubalik sila. That's why ang tanan nga nagtuo kang Kristo Jesus dili gayud malaglag. Dili gayud mo fall away. Dili gayud mawala. Tungod kay ang Dios mismo nagpreserbar sa ilang kinabuhi nga sila magpabilin kaniya. Ingon dari, madala niya kamo sa walay ikasaway o malipayon gayud ngadto sa iyang presensya. Mga kaigsunan, klaro kayong pulong sa Dios. Nung ang Ginoo mismo nasa preserving power sa matag karnero. Nga ang iyang tinuod nga karnero, ang magtutuo nga iyag yung gitawag, yung gipili, dili gayud mahiagom sa walay katapusang silot kay siya mismo mag-preserve kanila. Siya mismo ang maghatag kanila o kaning ginatawag nga grace to persevere, grace, aron po sila mahibalik diha sa iyang panon. Matod pa doon ni Arthur W. Pink, He foresaw my every fall, my every sin, my every backsliding, yet nevertheless fixed His heart upon me. So kabalo, ang Dios unsay dangatan sa kinabuhi sa iyahang karnero. Pero ang Dios iyahang gahom nagapreserbar kanila nga dili sila mahulog
or mawala sa iyahang kamot. Tungod kay ang Dios knows how to preserve them till the end. Now, usa ka higayon ana no nga akong asawa nagpalit og iyahang gitawag nga gadget bago pa kayo. Siba ang gadget bago pa kayo niya na time ana no nga ako ang gihilabtan ang gamit kay siyempre na sa gibuhat ako gi-install. O niya sa akong pagkuri-kuri akong nasipyat ko kay nabutang nako ang resibo sa daplin. O niya sayang gihipos na no ang laptop sulod na iyang namatikdan nga nawala ang resibo. Unya kay kanira bang resibo mura ba nang basihanan nga ma-replace ang gadget. Pero nawala. Isasaon akong pangita. Di na ginako makita o grabe yang yaw-yaw ako na lang yung gidawat ang tanang yaw-yaw. Ako nang gidawat ang tanan niyang pagkuhan sa kay nawala ang resibo. Gipang-uklam na nako ang katre, gipang-vacuum na nako sabay ang vacuum mo na gamay ra ba kita mong kwarto. Nawala gayud ang resibo. Tungod sa ako na lang yung dawaton pagkadanghag. Ano na lang gina dawaton na. Igsuon kung ang kaluwasan naa sa imong kamot, sa imong pagkadanghag, sa ato ang pagkadili perpekto, sa ato pagkahuyang, mawala gayud na. Apan salamat kita nga naman. Kaya nga ato ang kaluwasan naa sa kamot ni Kristo Jesus. Wala gayoy makaagaw kanato sa iyang kamot. Muni siya ang giingon ni Charles Spurgeon. It is not your hold of Christ that saves you. It is Christ's hold of you. Asa man na mabasi sa John 10:28. Ako naghatag kanilang kinabuhing dayon. Jesus Christ is speaking to His sheep, His people, believers. Sila dili gayud malaglag. Ug walay bisan kinsa nga makaagaw kanila gikan sa akong mga kamot. Inana ka kanang secure ang ato ang pagtuo sa Dios. Inana ka secure kita diha kang Kristo nga naman kay siya mismo ang nagunit kanato nga di kita malaglag. Diha nabasi ang ato ang assurance. Diha nabasi ang ato ang kalinaw diha sa ato ang kaluwasan kang Kristo Jesus. Subusa mo kani siya ang ato ang pinakaunod sa mensahe. Ang gugma sa Dios sa simbahan nagsiguro sa ilang kaluwasan. Bisan usa nga nawala iyang pangitaon o luwason. Busa mga kigsunan, put your faith in the Lord Jesus Christ. Your peace comes from the Lord Jesus Christ. And I hope, in application, show concern to those sheep nga nisimang. Love them, care for them. Trust Christ. He is your source of hope and salvation sa imong kinabuhi. Magampo kita. Salamat o Dios sa imong pulong. Salamat sa imong grasya kanamo nga kami imong gitagaan og kusog nga makapadayon sa imong pagtuo kanimo nga kami imong yung gipreserbar ug mulahutay kay ikaw man Ginoo ang nagalig-on kanamo. Busa amahan ako mga pag-ampo nga you will preserve your people. Lord, I pray nga ikaw usab Ginoong Dios magahikap atong mga among kaigsuonan nga nabugnaw na
silahang pagtuo kanimo. Call them back, O God. And I pray in the name of Christ that you would also strengthen us, Lord God, to do unsay amo ang tahas ning ngayong gihatag kanamo. We give you praise and honor in Jesus' name. Amen. Mayong adlaw, mga igsoon, o panahon na usab nga atong ihatag sa Dios ang unsay angay kaniya sa atong halad o ato ang tagaag pagtagad ang iyang pulong makita diha sa 2 Corinto 9:6 paingon sa 9. Timani kini siya nga nagpugas og jutay moani usab og jutay. Siya nga nagpugas og daghan moani usab og daghan. Ang matag usa maghatag sumala sa kabubuton sa iyang kasing-kasing. Dili sa pagpanuko o ingon nga pinugos kay gihigugma sa Dios ang naghatag nga malipayon. Ang Dios makahimo sa paghatag sa tanang panalangin nga naghingapin nganha kaninyo aron kamo makabaton kanunay og igo sa tanang butang madagayaon alang sa tanang maayong buhat. Sumala sa sinulat, siya nga nagsabwag naghatag ngadto sa mga kabus. Ang iyang pagkamatarong nagpabilin sa walay katapusan. Mo kani ang pulong sa Dios nung nga kita gidasig nga sa atong paghatag aduna gayoy kalipay sa atoang kasing-kasing. We should have a joyful heart. Why? Because I believe nga ang pagkamalipayon is bunga kini sa atoang relasyon sa Dios o kaning pagkamalipayon kani siya naghatag kanato o kaning ang Dios naghatag kanato grasya nga ato siyang tumanon sa atoang kinabuhi. Because ang Ginoo siya gayud ang mo-supply sa tanan natong mga gikinahanglan. O dili siya mapakyas sa pagtagbo usab sa tanan natong mga gikinahanglan. Busa igsoon gidasig ko ikaw to give generously for the glory of God. Mag-ampo kita. Ginoo, daghang salamat. Kay ikaw ang Dios nga tuburan sa tanang panalangin. Kami nagpasalamat kay ikaw ang Dios nga dili mubiya kanamo. Ikaw ang Dios nga nagasustinar kanamo. Ikaw ang Dios nga nagahatag kanamo sa tanan namong gikinahanglan sa matag adlaw. I pray, Father, that your people will always trust you by your grace and mercy that you have poured out upon us. I pray, God, that you would continually sustain us, O God, even in these difficult times, O Lord. I pray that your peace, your grace will be upon us, O Lord, as we entrust to you everything that we need. And Lord, be glorified in our lives. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen and amen.